Good news sa mga residential customers sa Visayan Electric kay adunay refund nga madawat og miubos magyud ang bayranan sa kuryente sa Agosto Setyembre nga billing. Ano yung report? Gibutyag ni Quini Bronze, Reputation Enhancement Manager sa Visayan Electric nga muhatag sila og mukapin sa 3 pesos per kilowatt-hour nga refund sa pass-through charges alang sa mga residential customer sa ilang franchise area. Dili kini makuha nga cash apan ididak kini sa bayranan sa kuryente alang sa August-September billing. Di ba inanay man ang pagbarato sa kuryente sa Visayan Electric. So sugod January to June tani breach sa threshold. So muna nga gikwenta dayon pagka July, implement dayon August September billing cycle. So kanang pass-through charges muna siya ang generation, transmission and government. So adto na mga dili na ang kana ng mga kolektahon sa Visayan Electric nga dili ma-retain na mo mahatag sa lain ng mga entities like Samtang subay sa pagpatuman sa refund, muubos usab ang bayranan sa kuryente og 3.74 per kilowatt-hour. So ang atong rate pag July-August nga billing was 13.11. And karon August-September nga billing mahimo na siyang 9.37 per kilowatt-hour because of the refund. Kay giminus naman diri daan ang 3 pesos. Sa pikas bahin nanawagan ang VECO sa mga 4-piece beneficiaries og certified marginalized kaubos sa poverty threshold nga ma-apply na alang sa lifeline rate sa dili pang deadline sa August 31. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.